Hey guys, welcome back again to my YouTube channel, and for today's video kay maghimo na pud tag lain nga video kaning atong himuon karon nga video. Murag first, siguro this is my first time nga maghimo ta ani nga video, og nanapod siguro may idea kung unsay atong himuon karon nga video kay inyong pong nabasa sa inyong screen nga na verse nga mingon diha sa kuano. So na may idea kung unsay ato buhaton karon sa moto sa di pa ta mo dito sa unahan. Kung bago pa mo sa YouTube channel, please don't forget to click subscribe og ang notification bell para always updated ka sa mga past at recent videos nga akong paghimuon diri sa akong YouTube channel. So mo to, og sa mga mintan-aw karon, pasensya mo na nga murag magkana-kana kog istorya bisag dugoy na ko murag 5 years na ko diri sa YouTube, pero wa ko kahibaw nga murag magmali-mali gyapon ko, but I'm doing my best nga makahimo ta og mga video diri sa atong YouTube channel. So manang magpasalamat ko, and I'm so thankful nga nagyapon mo nga always nga motan-aw sa mga video diri sa ang YouTube channel. So mao to karon, agad tong pagaisgutan kay na dire diyo nakita diri sa screen nga na may mabasa diri sa ang inyong screen nga miingon diri sa una mga taga Corinto G13, miingon diri nga walay pagsulay nga moabot kaninyo nga wala usab naabot sa ubang mga tawo. Apan kasaligan ang Dios iyang saad nga dili niya tugutan nga sulayan kamo labaw sa inyong maantos. Kung moabot ang mga pagsulay kaninyo, maghatag siyag pamaagi aron maantos ninyo kini. No nga kanang no miingon diri nga sa first sentence nga walay pagsulay nga moabot ninyo nga wala usab naabot sa ubang mga tawo. Agpasabot diri nga kitang tanan nadyutay mga tagsa tanan diri sa kalibutan, nadyutay mga pagsulay nga atubang sa atong kinabuhi, no? Mga bisag kinsa nga mga tawo nadyutay tagsa nga mga pagsulay sa atong kinabuhi. May pa diri sa next nga sentence kining verse nga 1 Corinthians 10:30, may diri nga apan kasaligan ang Dios sa iyang saad nga dili niya tugutan nga sulayan kamo labaw sa inyong maantos, no? May diri nga di tatagaan sa atong gamanang buhi nga Dios o grabe nga mga suliranos sa atong kinabuhi. Kami diri nga apan kasaligan ang Dios sa iyang saad nga dili niya tugutan nga sulayan kamo labaw sa inyong maantos, no? May diri nga kasaligan ang atong gamhanang buhi nga Dios nga di jud ta niya tagaan og mga pagsulay nga di nato makaya. Sumo nang kanunay nato nang hunahunahon nga kanang mga tanan nga mga pagsulay nga moabot sa kinabuhi nga bisag mga dagko or mga gagmay pa na, kinahanglan nga kanunay gid ta nga mosalig sa atong gamhanang buhi nga Dios nga ma-overcome ra ng mga talang challenges nga moabot sa atong kinabuhi. No, kay maingon diri nga apan kasaligan ang Dios sa iyang saad nga dili niya tugutan nga sulayan kamo labaw sa inyong maantos, no? So manang kinahanglan jud niya kanunay ta nga mosalig sa atong gamhanang buhi nga Dios. Og maingon pa diri sa last sentence nga ug kun moabot ang mga pagsulay kaninyo, mangatag siyag pamaagi aron maantos ninyo kini, no? Main diri nga kung ako ni mga pagsulay nga moabot sa atong kinabuhi, kanang main diri nga maghatag kuno og buhi ang atong gamhanang buhi nga Dios nga ma-overcome kining tanan nga challenges nga
maabot sa atong kinabuhi namin diri nga kung maabot ang mga pagsulay kaninyo diri nga kuan kung nakunay mga pagsulay nga moabot sa atong kinabuhi kanang di ko lang angay nga mabala ka kay maghatag ang atong gamanang buhi nga Dios pamaagi para ma-overcome nato ang mga challenges nga moabot sa atong kinabuhi. Mao nang kanunay ra jud ta og salig sa atong gamanang buhi nga Dios no nga bisa pag unsay mga moabot sa atong kinabuhi nga kinahanglan jud nga kanunay ra jud ta nga mosalig sa atong gamanang buhi nga Dios no. Atong balikon og basa kaning miingon diri sa unang mga taga Korinto 10:13 miingon diri nga atong balikon og basa nga walay pagsulay nga maabot kaninyo nga wala usab naabot sa ubang mga tawo. Apan kasaligan ang Dios sa iyang saad nga dili niya tugutan nga sulayan kamo labaw sa inyong maantos. Ug kung moabot ang mga pagsulay kaninyo, maghatag siya og pamaagi aron maantos ninyo kini no. Mo ba mabasa nato di sa last nga sentence sa verse nga ug kun maabot ang mga pagsulay kaninyo, maghatag siya og pamaagi aron maantos ninyo kini. Maghatag kuno og pamaagi atong gamanang buhi nga Dios nga maantos nato or ma-overcome nato ang mga tanan nga challenges nga moabot sa atong kinabuhi. So mao nang I encourage you or sa tanang mitanaw karon ani nga video nga atong gihimo nga always ra jud ta og pray sa God og always ta nga mosalig ta kanidya nga bisan unsa pa nga challenges ag moabot sa atong kinabuhi nga kinahanglan jud nga kanunay jud ta nga mosalig aniya kay wa imposible sa atong gamhanang buhi nga Dios. Nothing is impossible with God. Basta mosalig lang ta kaniya. O maora to for today's video ato rang nagisgurat ta og kaning verse nga atong gisgutan og atong verse nga miin diri sa ang atong gisgutan karon nga verse kay kaning diri sa 1 mga taga Korinto 10:13 no. Karon nagisgot ra ta nga kinahanglan jud nga kanang verse nag-encourage nato nga kinahanglan jud nga kanunay ra jud ta nga mosalig sa atong gamhanang buhi nga Dios bisag unsa pay nga moabot nga mga challenges sa atong kinabuhi. So manang padayong gihapon ta og pagpakinabuhi aning kalibutan na kay lumalabay ra man ta di man jud ta ingon nga di man jud destinado nga kanunay jud ta diri sa kalibutan kay na ba jud gi-promise ang God nga gingharian. So manang kanunay gihapon ta og salig sa atong gamhanang buhi nga Dios. So mo to kung bago pa mo sa YouTube channel, please don't forget to click like, share o pwede pa nga mo-comment down below for any vlog suggestion nga hangod try nga buhaton and of course kung bago pa ka sa YouTube channel, please don't forget to click subscribe ug ang notification bell para always updated ka sa mga past at recent videos nang i-upload diri sa ang YouTube channel. So maora to. Thank you for watching.